A day in the life, so usa ka ba nang nasawag na siya nagdahong mga kaligawas kalisud. Oh, live update diri sa size among kalibutan, rambutan. Another Panus vlog for today's video. Oh! King Julian, ano na, King Julian Rio. Kalam. Naunsa naman ne palabagay kasigi na lang itag Panus vlog aning style no. Ambot o ganahan pa ba mo mulantaw aning mga kalaki na ko dring dapita kaog pata. Ag sa adlaw sa mga amahan pa man intaw ning mga bidyuha mo hala agwanta. Kaning Spanish mackerel guys, ununon daw sa amo guys, mga ito ni ilahi. Kanira itong subaon. Nakahinumdum pa man mo og mga kuha na ko sa Dauphin Island no. Mao na ni siya ato nang digamuhon magsipods galor taron. Kay adlaw go sa mga amahan mong special taron. Wow! May gali kay nakabalo na puta sa atong mga kuha no, mga lipay na sa ning mga sakom na kundi makahamal na sa isda. Mong dali-dali na lubugog andam para masugda na intaw ning pagsugba na kay medyo na late man gud mi kamata maong medyo gusla na pod. Piyok mang lagi it's. Bali ang master plan na murong adlaw kay sugbaon ning mamsa dayon katong isda sa bato iunon. Dayon king crabs dayon. Piti-piti na sa Dairon Reds, Paxis Bell-Bell sa di ay. Ay unsa pa. Wow! Kanina king crabs na to guys no kay medyo ubay-ubay ra pod gikan gihapon ni all the way down from Dauphin Island. Unsa na, milk kay all the way down? Ako na labong gibrasa no kay ang mga dalikdik bayat kay medyo baga kayo. Makakaon unya tag aslom-aslong nga parat-parat. Wala ni. Magsipod sa ron guys, sipod. Kani, ako ununon. Mo na yung Spanish mackerel. Lami guys pamati no kanang makaluto ka pagkaon nga imo ang hinaguan ug kuha ba. Mao tinuod yun ang kasabihan nga di mo na kailangan pang magpakahirap pag meron kang pera. Joke ra bitaw. Akong pasabot ba kanang imong kakugi na bunga mong sarap sa pakiramdam. Naaday kay pakiramdam yets. Ana ko nga mo gusto daw siya mukaon og crabs nga kanang asin ray paaway ba kay para daw mura ra pud siya naa sa Pilipinas. Wow. Para mo lami ganyo yung ununan, ang secret weapon na uwil. Tangal mo na kamay uwil. Oop. Wala siya secret weapon. Ipaspasan na nako kaya kung amo bayat kung makasinyas murag nasa bulangan. Ni ana ra pud ko nga unsaon taman kagustuhan man nato ning mag-vlog wa may kasugo nato ani. Mong pagdayit lang sa dira og pila ka minuto. Dayon siyempre giplating-plating na lang po nato kunuhay kay na may kamera kay ug wala pa aw gisabwag ra na ko na dito sa plato eh. So mao na kaugman na. Mo man nilang Reyna, gwardiyahan siya sa mga crabs. Inununan. Pakapin. Na mga ambo talaga yun ko. Kalame, Paxis Bell-Bell. A few moments later. Sumoto after a little bit after nang lakaw na sa may kay mag-picnic lagi may kay Father's Day good way lugod-lugod. Oh! Wow! Dinhi na sa mi sa mong spot magsige na lang gyud mig balik-balik tring dapita kay aside sa dili siya crowded lami kay ang environmentalist kay grabe ka hamugaway bahog laway. Kanla bitang mura kag nagbalik loob sa kalasangan kanang tanang hinanakit nimo sa kalibutan mawagtang ba dayon pina-relaxation og atik dayon pina-emosyon ba kaog lusyon. Dayon siyempre, picnic good dili gyud na mawala ang hamal mong gabalo na lang pud mi. Wow. Sabay isa ka kartong pizza aron sulbal, gyud para kirig-kirig na sad ba ang kalamere Paxis Bell-Bell na sad. So mo nang mag-countdown na lang ko. 1, 2, 3. Kalam. Tiyaw mo na, di ba? Mukalami naman lang gali, mo falsito pa. Unsa naman na yet, sulirap na sad. Bitaw na usahay manggod kailangan sa nato tambalan atong mga emosyon ba. Dili lang kay kalawasan ray tambalan ug siyempre ang pinakaimportante matambalan ang espiritual. Mao muni-muni lang sa mi diring dapita. Ug wala naman gyud mas lami pa ug kauban imong pamilya. Makahilak man sa tana yet. Bitaw oy pasalamat ra gyud ko sa Ginoo nga kumpleto ra pod mi ga-celebrate aning Father's Day. Mao sulito na lang gyud ang momentum kay Ponpon managkon ni sila og manglangyaw nang pud sila ilaha. Mao sa pagkakaron pasalamat ra gyud akong maingon. Salamat Ginoo sa tanan. Yeah, got it. Mo nang always be grateful sa pangadlaw-adlaw nimong pagmata nga makakita pa ka sa imong pamilya. Guys, gidol, may grakon guys oh. Saan naman yung bataan eh, saan naman eh. Tukoy. King Julian, ano na, King Julian Rio. Saan yung bataan, ang batlaw, King Julian ba eh. Sumora to oy, sunod na pud. Pasensyain na ninyo og nakakanta ko kay syempre naswito gud ta. Basta kay magampo o magamping lang ta kanunay. This is Yeyets out. Ayaw na po mo kalimot og react, comment, share aron dito padangguhon sa kanting ba, okay?